Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Uy, wala. May sigan na lagi sa may arko ning mansyon ba? Ang naghapon? Balik na sila? Shit. Atas sila. Mamalik to sagi. Di mo magkapaduol ka ng tawahan kang Christine. Oh, may para busing brad oh. Saman. Tamis na bagay pahiyo mo. Pura wa mo tagam nga imong gipasalbahan. Unong. Okay. Uy, imong kanaogon? Yes. Mangandam lang ko kay basig magagubot na sa niron. Hi! Good morning! What are you doing here? Hey! Kalma! Wak mo anhi, Aron. Magitag-away. I'm here with good faith. Unsay mo toyo? Obviously, niya ako alang sa akong pangasaunan. Ni Christine. Well, dili ko gustong pugson siya. Back to zero ko yun eh. Pangitawhan ko siya. As a matter of fact, may dakong mga regalo alang niya karon. O ingon man, mga pagkaon. What if di na siya gustong matubang pa nimo? Gilayasan ka niya, di ba? I know, Christine. Bisan dili pa siya gusto. Matubang pagyapon siya na ako. She is raised with manners. Niya siya dangop nimo. Iya ka bang uyuan? What? I mean, no offense ha. Pero may mga uyuan mong good nga maumaorag edad sa ilang mga pagubangkon, di ba? Obviously, mas maguwang ka na mo ni Christine, di ba? I wanna thank you sa pagsagop sa akong Christine. No need. Oh, well, formal kong mianhi. Ano naman ang hindi mo nga mamisita ni Christine? Gaw o uncle? Facundo. Okay. Di ka ginahang tawaran. Yeah. Formal rotood kayo. Di mas na uso sa laing nasod. Di naman sa ato. So, Facundo na lang, no? I hope nga dili ka mamahimong babag sa akong tinguha sa imong pag-umangkon. Di na ko sa pagumangkon. So, igagaw lagi. Sorry kayo. Sorry. Wala ko makasiguro. Hinapunta nga kalimtan lang nato ang naitabo kagahapon, Facundo. As you know, mahimong magkahigala ta. Or even business partner in the near future. Who knows? Di ba? Mas palambuon pa na to ang atong mga negosyo. So, Facundo, mahimo na ba kong mamisita ni Christine? Di ba nga sa'yo pa kayo rumamisita ka? Early bird catches the worms, di ba? O ako ka ng early bird, samtang si Christine ang worm. Makadayo na ba ko? Anugon baya gyud si Sir Facundo ay, anugon mo lang, ananugon ay. Taka yan yung baba. Imna na. Sure ka nga, ikaw ang nag-ilis na ako. Ako gani. May problema ka na ako, girl? Ay, baya, uy, makapila na may mag-ilis akong igsoon ni mo, ay. Naanda ko mag-ilis ni mo ang magpiyong. What na? Abi ni mo na memorize na nako ang imong lawas. Oy, di na kinahanglan nga mutanaw ko.
Char kaayo, oy. Karon lang ka mauwaw na ako. Dakwam. Hilom ay. Check ka dyan. O kumaawa ni mo. Abi man gud ako og si Facundo ang nag-ilis na ako. Giaway na ko siya ganina sa pagtuo nga. Unsa man? Gilabtan ka niya? Hala! Ungrateful bitch! I know, right? Ay, huwag yung ka mga ipasaylo. Ano yung mga ipasaylo ang ingrata kanina? Bisag naibaw na. Hala girl, nagkabad na ka. Sa dain ako. Nakamata ko nga nagdako sa akong hawak. Wala ko sa akong kwarto. Kisa may dili matarantaran na, pi. Ako, di ko matarantar, oy. Kung si Sir Facundo ang akong mamatan nga nagakos na ako. Ay! Mapaus ako gakos, no? At saka, no? Ay, kalami na niya. Ay, kalami na ba niya? Hilom, bagyo ni mong bayuta ka ay. Ay, tiroon man sad. Dali na. Mutabang na ta sa mga gimbuhaton din sa bahay. Usa pa din na si Panogo ni Sir Facundo kaninang diyang wa pa siya katumang wa pa tabangaon. Di ka kuno palihok-lihokon. Mo na di ka palihok-lihokon karon anon pagsiguro nga dili ka kana magkasingot. Nga di pa ka makasimhot, di ka makasingog abog. Pero, Mel... Oy! Uy, baya siya. Uy! Buotan na siya kugihan na. Uy! At kay sunod, no? Paghilom, kini mo ay. Christine, Oh. Facundo. Nga palagi ka, sir. Abi na kong nakagi ka na mo ni Ellie. later. May bisita ka. Ako? Kinsa? Karon po magatanaw og tarong ining sud sa ilang mansyon. Not bad. Ang tigo halos ang tanang butang din eh. Classic. Nindot. It's worth millions. Pero mas nindot paghapon ang among mansyon. Mas moderno. Ang ilang kay dato ba yun eh? Dili mahimong may makalabaw sa kanindot sa among gipuy-an sa kong dari. Hi. Hi. Jules, sir? Oh, thank you, Miss Beautiful. Salamat, sir. Ikaw katong din kagahapon, dili ba? Yes. Pero may balik ko. Aron ipakita nga wa ko mahadlok sa bala. Nagkalita lang ko. You know. Ikaw di ay ang pamanunon ni Christine? Yes. Gwapo ka, sir. Dato og porma o... Nagimbaw na ko daanan ng tanan. So, kung may plano kang tintalon ko, ayaw na lang kay take in ako. O faithful ko sa akong pangasawanan. Unsa? I'm sorry to disappoint you, miss. Bisan gwapa ka, pero dili ka makalupig sa akong Christine. So, ayaw lang pagsuway og ilog na ko, gika niya. Unsa? Bilib ko sa imong confidence, sir. Konkwartahan ka. Lahigid ang level sa imong confidence. Ingon inig yan. Mao na. Kwartahan lang ka, sir, pero dili ka gwapo. Oh, unsa to? Ay, baya. Wala ka magklaro imong gisulti. Hoy, miss. Ay, di ka na ay. Feeling gwapong higanti, ha? Che! Wala ka din siya makakumingking sa akong Facundo. Ay, puset. Amiguhon ko ta siya aron ikasinabot ko mahitungod ni Christine. Pero leche kung giunsa ko si Gante. Ay, unsa na, ha? Dahwa, naglagot ko. Ano man? Ay, hinaakit ni mo, oy. Mahimo ba? Dili ko hina. Unsa da itawag ni mo nga kanunay ka man lang maunhan niya ng Christine. Iyang higayon lang karon, Lula. Pero moabot ra niya ang panahon nga ako nasab ang higayon. Paabot lang.
Hapit na kita mahot di sa higayon yana. Busa agay lang nga magdoble kas imong lihok. Naipaw ko, Lula. Naipaw ko. Nahibaw ka, pero hina ka. Lula! Christian. Oh, Christine! Christine! Mas! Hoy, hoy! Oh, Walay kuptanis ka mo, ta? Wala, sir. sorry. I just miss so much, my love. I miss you so much. Ano sa'yo man tuyo, Christian? Mamisita ni mo. Ni ako karon ipamatuod ni mo nga tinuod kining tanan kong gibati alang ni mo, Christine. Wa gini sagol tiron to. As a matter of fact, andam kong mubalik from square one. Pangulitaw hanti ka pag-usap. Haguan ako ang pagpamisita ni mo din kada adlaw. Ay, wala may lain mahimo na, sir, kay magatubar mo, sige. Pipila ka oras lang sa imong oras ang akong pangayoon. Spare me a bit, my love. Christian. Tuguting panguyabante ka. Pangulitaw hanti ka. Ang iyoon ka. Buhaton ka ng tanan alang ni mo. Andam kong magpaabot ngay mong sugton. Matiguan ka ng istorya, sir, kung magpaabot ka. Magpaabot ko. No matter what. No matter how. Ay, looy ang tanim mo, sir. I don't care. For as long as you will love me in the end. Oh, duta pa minaw mo in English, sir, Pero, pati kayo palandungon nga kutob sa matiguan ka, magkita gyapon day tadin You think so? Yes, sir! Well, I don't think so. Ah, Cause as much as gusto o willing kay kong magpaabot ni Christine, wa na magpasabot nga. Naputol na ang among kasabutan ni Lolo ni mo. Nga, makasaltan doha. Is bayad sa dako niyang utang sa mong pamilya. Unsa? lo, tarong ba? Oh, so, wa ka sultihin sa imong apuhan sa tiroon? O, saan na imong naibawan? Ha? Nga mas maayo ang akong kaugmaon uban nimo. Give ni ka ng daan. Pero, usa lang ka na sa rason. Tungod kay usa sa daghang rason, mao ang dakong utang sa imong apuhan. Oh. Sa akong amahan. Tarong sila nga sa ato pa. Gimo di kang pangbayad ay. Dili ka na mahimo sa kong lolo. Dili. Sad news, alang nimo, my love. Apan good news, alang nako. Wa ka nilaing kapaingnan, kung dili nako. Og nako pag yun. Hala bro, unsam ka niyan, minor ka? Okay lang reaksyon, huwag kay kasulti diya. Di ba rin mo luwas yun si Christine gikan ni Tawana? Gusto ka ba? Ha? Gusto ka bang luwason ta ka? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!